Esther 8. Ipatapot ang mga kopya ni ining sugo aron makita diha sa tagsa ka probinsya aron ang tanang mga Hudiyo maandam sa pagpakigubat sa ilang mga kaaway kung moabot na kadtong adlaw. Ang mga mensahero na nakay mga kabayo sa tumang kakusog aron pagtuman sa mga sugo sa hari ug ang sugo gimantala usab sa publiko didto sa Susa. Si Mardoqueo mibiya sa palasyo nga nagsulob sa halianong mga biste, nagpurong og pino nga lino nga bulok tapol ug nagsulob og usa ka korona nga bulawan. Sa pagkakita sa mga tao sa Susa kaniya, naninggit sila nga malipayon og ang mga Hudiyo usab nangalipay og nagsadya. Gihimo nila ang usa ka masadya nga kasaulugan inubanan sa pagkumbira og sa kalipay sa matag syudad o probinsya diin gipatapot ang proklamasyon sa hari. Gani may daghang mga dili Hudiyo nga nagpatuli og nahimong mga Hudiyo tungod kay nangahadlok naman sila karon sa mga Hudiyo.